tagai ko 500. Tagaan natin sa 500. Arya. Kwarta. Legit. Legit tuloy. Tawa, tagai ko 500. Kukuha siya, dua sila. Ni dua, taga sing 500 sila. Ako sa mabulutan ba? Basta. Basta yung mabunutan ka naman mo yung baso. Ibalik ibalik na ko ang 500. Ibalik. Dua na siya. Pagkakwarta juga ni Ron. Sa kwarta ka. Okay. May pag na ko ibalik ang 500. Mahay na ka. Yahak na ka. May wala gibalik. Kaway ayo. Kasi may nagbutan ng dua-dua ama. Kini kwanggulo ay kini. Kini kwanggulo daw. Abi na Ha? ko ng Utan. Abi na ko legit ni. Nalipat ka ko. Legit ni 500. Nalipat ka ko. Nakatulong ko pag scammer bilis ko yung Ay grabe siya kami din. Asa ka nanay? Nangumpra ka sel. sa may gibo ng buha. Pwede mo. Lumahay siya. Ibalik ang 500. Lumahay siya. Kana may yeso. Nag